Hello guys. Good morning. Adlawng Bernis guys. Sa Semana Santa. Sa maghapon guys, nata sa baybayin gahuwat ta sa mga bata guys kung mutumod. Sawa madugay guys, niabot na pud akong binadji. Niabot si Juan guys kay musugat di siyang bana kay nanagat man. O sama sa gihapon guys sa among pagabuhaton mutabok na siya sa may suba. Kay tuwa man dito glabasiro. Ay nitabok pa pud ko guys, kauban jud tingali mi ana. Pero kay nagtinapuan lagi intawon ning inyuhang suon guys kay ni hubag na ang akong ngipon mo na nga diwa jud ko mahikuyog ni Juan. Si Jera mismo ang nitabok guys. Naana jud si Alvin guys. Ni abot na. Abot daga sa Alex sa asa ka ha. Arang lagu buha sa kayan. Isdaan din kay kaparurot man. Mo ni nakabulinaw gabi guys. Nakabulinaw gabi nanagat na pud og kadlawon lagi ba? Iguro kita sa paglantaw ani guys kung unsa iyang kuha. Samin. Paldo ba? Panag ko gidaan mo day? Sigunda? Wow! Ugma, unja pang kadlawon. Oh. Nanuwas ito?
Napug-usa o, gasaba-saba na po da. Nakabuhi ra ba na gahapon? Oo. Dana, gasuri-suri, nakitag bukog sa itong bukoga. Tangag-tangag, gisuri-suri, aray lagi niyang lipaya. Ligo na si, ano nga nang iroa, Jo? Ha? Kinsa? Wa pa bitaw. Ha? Naanay pinanaan ni Berto gamay. Hunas man. Murag namuka ko no. Kadlok siya kay namuka man kanang kadlawon. Da kanang magpalutaw kay sayo baya. Si Alex ay landag naman. Ha? Kung ako kasimot? Signay kuan. Saka na saka. Ha? Saka. Ngaman. Ha? Atan mo yung iyahay. Patiglom ka? Oo. Baji laki na. Pariso naman na. Nasa na ata palutaw? Ha? Palutaw? Patiglom ka atan. Naana si Alex. Uy, wala naman lagi si Ipin. Nani mo. Kalipat to. Kana ulit dyan pa si kana, wag kana. Ayan. Murag namungot ni. Wabitos Ipin. Ay, hatod gud nilag na ay grasyag panalangin. Di, way dagko pandagko si Ali. Na ako na dako day. Na ako na barakods. Barakoda. Taas na basta barakoda. Bao, oh. Sana lambana og barakoda galing. Pangawaan ba? Daghanag nga na ay. Barakuda. Pangawaan. Imo ito to ni mato? Kene? Atoro diap na to. Diha to nalimot galing. Pato. Upo ko kayo na pay nunggo ba? Mangsay. Pato. Hop. Okay. Buli na rubot tag bird. Ba. Ubay, di up na. Ubay, di up na. Diop. Naajo? Dako? Iuuan, grasyahan sa Ginoo. Mura po ni entuwas. Ato ituwas ni aring kuan, aring iyang sudlanan. Patunga. Dapit ni mo ana. Ana patunga.
Aman di eh. Dag-isda po wa ron. Ano malagbo na si Jomar, ano to Jomar? Katong anak ni Eddie hapon. Ah, sige, sang tahon. May isda. Picture eh. Si Kuan po si Anya ang tawagan.